Antianak Botanical Garden and Zoological Park. Tara. Welcome to Pontianak. Ay guys, nami karon sa Antianak Botanical Garden. Tara. Oh. Basta Antianak, magpakuan una. Maglista sa ngalan. So, musulod ko na. Oo. Asa? Ako na. Sakay sa may rabi. Sakay ka ra. Dire ni guys, located sa Sugbong Kugon, sa Miss Oriental. Hello, yun si Daddy Horse. Donkey na siya. I see. Donkey. Guys, ang Sugbong Kugon is 1 hour kapin from Cagayan de Oro. If na mo time, laag lang mo dire. Kay sada dire dagan sila mga animals. Like ano, donkey na. Donkey. Sila yung mga bangko. Ah. Oh, may butterfly. May kadako nga butterfly. Oh. Ay, may sandig mo eh. Dagan kasi sila burger. Eh. Sila yung mga dulaanan. Balik sa tadto. Oh, this way. Ano, alagyan mo. Bird ba na? No, yun. Mga balbo. Ito isa. Chinese painted quail. Baik kada suroy dya kay gibiyaan o sa mga kauban. Tara. Sila yung mga chairs guys para magpanta, mag-standby ka dire. Oh. Wala. Oh. May fish ito rin. Ay mga fish guys. Oh. Kuan. Nakani na mi dire guys, mga ilan nakatuig sige balik-balik dire. Karon gay fully developed na nila ang kaning area. Tsada na kay karon no. Tilapia. Lumayra man ako ingon sa mo, dili ka mag-swim. Ano taas guys. Ano na to ilang lion. Na day sila stretch dito. Pero stretch. Hindi ko nito ba. Wala ko sa una ti, dali pa ang bakla yun ulo. Tara. Oh wow, tsada na kay dire oh. Wala. Ay, pagod mo. Ang tiger. Toro tiger oh. Tara tiger. I'm scared. Kung ano ganun mo? May kasabot. Leopard. Leopard cat. Stop. Mexican fearless dog. Where? Wala dun. Tiger. Ano sa'yo sound sa tiger? Roar ni din yung Rawr. Tiger.
Tiger 1, Tiger 2, Pantera Tigris. Daddy, Ah, are you going with Daddy? Yeah. Daddy, aha. the tiger is so cute. Dagi guys, okay. Musaka pa kadto. Here. Habog lagi. Ate. Brown deer. Ito, crocodile. Oh. Hindi lang siya galit. Pero kaning crocodile nga nasa ibabaw. Oh. Ay, ito, dami Di mga ko na bata. sila kay kanang gilaayan ang kasaludan. Nakasulod na din mga bata dire. Ang entrance is ang adult 100 tapos ang kids 50. Dayon ta. Oh, grabe mga mga bato. Mga ducks. Oh. Halo yun yan, apo ko baby jud ni sila. Tapos na nakabutang black Ah. baby. Black baby. Ang ganda gidri ko na ni picture niya. Oh. American Pekin na mga white breasted sea eagle. Eagle. Hindi lang siya maklaro kay kuan. Dili maklaro sa kuan. GoPro kay medyo layo na siya. Para monkey. Oh, monkey. Ha? Nagkaon. A monkey? Asa isang sa monkey? Kani. Ato ka ta dito? Oh, gusto ka dito mo subida kasi baba. Grabe daw yung kids diri oh. Wala. Okay. Say, what is that? Mermaid. Oh my god. Brahmini. Ano? Basta Brahmini. Basta importante ibon na siya. Kamo na ibalag basa ana. Kay murag di mi kabulog basa ani. Wala population decreasing na din na sila. Hala, gamay na lang din na siya. Asan ito siya? Wala. Asan ito siya? Nabe day. Oh, tarayaw. Ato araw gamay man day siya. Dili makita na pero Kuan sila kailangan yung color. lagi murag mo pumuplads. Ah, nara. Picture taking na, picture taking. Naghagok ang Wala siya nagagok na Aw. ako sa mo yan. pero nasuko. Ah, mata man. Suko na siya. Say sounds owl. Dapat dili siya tanawon. Tanawa Kalibangon. Pero sundon man yan. Ato. Oh. Nakadungog mo ito. Ingat to yung sounds. Don't know if nasuko siya or giganahan siya nga gi-videohan siya. Layo pa hawa. Suko na siya, suko na siya. Gawin sa Rio ba nga naong ba? Oh, wala. Oh. Rocket ako sa Rio ra. Bakit yan? Para sa Rio. Ano siguro siyang sariyo? Alam mayra pa hawa. Mataraw. Di mayra. Suko siya. Doon ba ito nga sounds guys? Murag nasuko siya. Nasuko siya kay gitanaw siya. Ah, naroon hornbill. Refuse hornbill. Ang isa white redhead. Redhead hornbill. Ah, Redhead. redhead. Di. Basta, kamu na ibasa diya. Kapo ibasa. Tara, oh, napagido. Hala, sila din. Sa ano kaya na bitong na mangitlog niya. Tapos i-protect bitong sa ilang bitong mama bird. Nagibutang? Oh, nestling birds. Ah. Ganes nga bird. Oh, ilagay ako yung Gapangwa daw sila itlog guys. Ah, sa pa, suray pa ta. Oh, let's explore wildlife. Ah, ano, diyan na mo? Dali sa ta. Saan gipang kapoy na mo? Mura magipang kapoy ako mga kauban guys. Mura napay monkey oh.
Liyan gililiyon si Mayra do. Ano? Ano Mayra? Shit, mahirap giting kita. Alian iyo. Gani. Siya yun. Na. Nakulbaan. Tariktik hornbill. Oh, unsa man? Unsay sound sa unggoy? Tanawa. Ito na ito. Oh, tanawa. Nasuko ang unggoy. Kasagara dire sa ila guys, ang mga bird. Wala sila dinosaur. Dinosaur. Wala dinosaur. Dinosaur. Joke ra to guys ah. Wala tiri. Joke ra to guys. Nara, nakaabot na mis. Apa isa kadalan dito habog mo kayto wa? Kina ato saka kayo. Kadapit na ni sa highway. Ano ang kahoy? Unsa man? Agyapan guys oh. Basking kahoy. Asa man ki? Pigeon. Pigeon. Imperial pigeon. Arochado yung kan color green and red. Red and green. Oh, huwag may halas eh. Python. Para na isa? Dito pikas, wala na. Oh. Basta di mo Pero pag musulog ka, di nakakagawas. Hindi ka gagawas. Kami nakuha kayo sa Python eh. Pang samant dito kanan, bawgan. Naik ko ano. Wah, dagana kayo eh. Kruk kruk. Hintay saan saan ni kruk kruk. Dagan kayo guys oh. Dove na no? No, nice the color oh. Ma? Diya ma. Ato na mo dito sa pinaka-adre. Unsa na? Lah, Tapio. cut? Dagkuha nga cut eh. Bear cat, tulo sila ka buok. Ay, isa kayo natulog na. Ako sa picturean, bali madam ba o? Kaway ni Rio, baka na yun. Kani? Oh, kaway ni Rio. Kani. Kaway daw na ni Rio guys. Naro. Kaway ni Rio. Pero ni kago siya oh. Kaway siya ni Rio. Tara. Maulaw siya kay shy type siya nga bird. Tara. Bata. Bird ka sa gara diri guys. Dagan ang mga bata kay makasulod naman. Magpalit may kahog guys para among ibaw gani mga dove. Namong isa ka ba no hadlok sa dove. Alingaw ka sila. Oh, sige. Sige, wala. Gabi tapukan ikaw basta na yung mga bahog oh. Sige. Uy. Turo. Turo ang likod. Tara. Digid kayo. Napa wala na? Sige, bag. Si ate na sa, si ate. Nadlok. Tara. Again daw. Sige. May picture ko na yun. May white mommy. Taro. Kaon gitu.
Kaon la. Kasi bawag nila. Rice na? Oh. Mana? Sakit dili. Gilok. Gilak. Tumag isa din natok. Ay, isa naadlok ko. Naadlok ko isa kauban. Naadlok matuikan. Mami. Tara. Oh, proceed na ta guys. Naurot na mong bahog. Saan man? Oh. Ah. Woo! Talaga. Oh, na bird oh. Ano sa man eh? Kruk kruk. Kruk kruk. Kruk kruk. Nag-wish ko na siya guys. Unsay gi-wish niyo mo Mayra? Secret. Sakay mo no? Tartamilya. Na guys. Okay, tartanilya. Sahon may. Sige. Sitang properly ha. Bag. Sitang properly. Ako arsahon. Eh, bugat ka na. Sige daw, be. Alta daw. Taha. Bugat gani. Bugat ba? Bugat ba? Alas nga soroy. Dagan pa kayo mga doves. Balayan nila. Ay, mga doves. Tara. So guys, so mga bird yapon na. Ah, may buaya. May buaya. Ha? Si buaya. Tara guys. Ay, kani daddy. Buaya. Ah, tana, balik na mi gawas guys kay medyo kuan na, alas 11 na. Adto na may entrance ay exit. Ha? Kan. And guys, moro to among suroy diri sa Mantianak Botanical Garden. So, if kanahan mo yung ani klase na video, please like and subscribe to my channel. Peace. Bye-bye.